Ay, good morning, good morning. Mag Mag-ilis ta mga katila. Pakiton ta mo sa kalisod nga mag-ilis ta. Sinsya na tong karsones oh, grabe oh, bugkusan na nagpisi. Ay, ay, ay. Sandig sa tagay sandig. Siya mag-ilis. Patong ba? Dayon, ano niya to ang bakos, istrora. Istrora. Sulis ako na may mga lamigas. Ay, pa! Tulok na kong laway. Ano natin kinakos niyang bakos. Ay! Atagan mo na yun. Salamat kasing tanan.